What's up mga Bigaon? Welcome back to our vlog! Vlog ko no? What's up mga Bigaon? Welcome back to my channel. This is DJs, no? So we have another video. Lain na po nga adlaw and lain na po nga kabuan. So as you can see, dyan ko sa basakan. So hindi ako nag-iisa dito. Marami kami. Bigaon, so haman tamang taog! Gayay! Wow! Saman, ganas? Gayay. Ganas, gayay. Maura na. Dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Ning kanusan, kanidili amo ning okrahan, kabatungan, kamaisan. So, Nami tanan? ka okrahan. Tanan. Kun, naami tanan. So apil lang nagmotor. Karang nagmotor lahi nagnaong nahinay giti. So guys, jar mi sa venue, no? So, manguha mi sa hacienda ni mi kwarta ug mga gayay. Wow! So, cellophane. Yung ani ni, basta sige mog inom, sige 150. What? Gayay inyong paingnan. Maunang hinahinay lang tas 150, no? Okay ra maghinahilay mag 150 basta kay pagkaugma wag ganas-ganas lang tatayer. Para guys, no? Manggayay ta. Mangawat ta sa hacienda mi kwarta. Duda ko ba't may mga best friend ako dito. So makatila na gitag fresh from the farm no kasi sige man taog hotdog, sige man tag ka ng egg, sige po taog ka. Sige man tag ka ng fast food. So kinahanglan po nato mukha ng mga fresh vegetables so that we can live and in this earth with a healthy body. What? Kay basta mo na to. Pakipaw na na. Uy, kaya wala lang quick. Ha? Bato. Paong ko? Oo, pag mag-vlog mo. Isabihin naman ang suggestion. Hoy! Kung sa man to, bis? Dili para na ako no invite yung dugang angulo. Ang ahong allowance for next week kay giinom man namo sa kitchara 150. Gayay ta, Puto Bernice. Nganan kinabuhi sa mga pobreng oyot. Gayay-gayay. Ang gayay. Pangpalinaw ng mata, libat ug buta, wa na jud sila'y mga pag-asa. Mga bayot na purdoy gihututan sa bugoy. Maganas-ganas kita. Dili ko okay jawa. Harvest na mo. So it's getting late na here, no? So busy gihapon ang mga Bigaon ug pangawat ug gayay. So run, Barbie run ang tag-iya. Run, Barbie, run! It's a fun run! So guys, nakaduha na kong cellophane. Wow! So thank you so much Baloy na sa yung sponsor sa mga pagayay. So di na ako mag-uol next week sa akong allowance. Oo. Gisahon-hon ni Daan, I know moabot ni Bernice. Basi ganaan pa kag saging. Yes. Samdig tabo. Natinaw na gasod ka na. So ipakita niyo mga plastic. Oh, fresh tea. Sana sa exit. Di bang bawal din? Kalaw lang kawatan. Kaya yung tatay nga kawatan mi. So,
Muli papalitan yung machine ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. pakapin. What? Bayad na. Ay, masin ko. Masin ko. Dungag. I-off ng video. Dungag, Liloy. Bahid. Kuhaan ang 5. O diba? Buotan si Maloy. Nga, naging 5. Nabalik ang 5. Off na. Okay, bye guys. Sumuro tong video ro no. I hope mabuhi kami next nga vlog na mo kay. Na-look is pusil kay baka kawatan ko no video. Bye mga Bigaon. Asa man pa din? Basta magla. Saag sa taani wa kabayo asa pauwi. Uwi ko mo.